Hello mga bay, kumusta man mo? Kay pag-abot na mo karon gikan mi na malit. So mag-arrange ko po ani ako mga pinalit. Na birada. Para mga pinalit oh. Dili niya na sa luyo. Mga clinics. Itlog. Ito ko. Mga borlogs. Yasa ka. Ito yung orange ko ipang birada, buto-buto. Saan yung mga orange ito? Gahi mo. Uga lang ako. Kaya pag-abot na mo, kaya tayong inita. Ginoo. Daot ako yung beauty ng kainit. Saan naman itong uban? Wala. Sumbagay na po rin sa rep karon. Sa tagalan natin pamalit. So ano siya kanang kada simana ni mong kalaki. Kana tanan. Di apa. Ya, time sa asa na mo dapit. Wala may kalisod. Basta kay mag-video kita. Asa na ni uban. Asa ini whipping cream. Ada. Sarila, wala na space dito, diri na pa. Asa naman iban, sumunod. Leaves. Pamutang karon. Leaves, hala, diha. Tabang mga langit. Para sa beef pastry. Yogurt. Basta yung kinabuhi Wala, bahalag kalisod. Birada. Yan, yogurt. Tulo diri. Tulo sa taas. Pinadagan na yogurt. Sila, asa naman? Wala, kani. Ano na sa taas? Napatong para sa taas. Ang kabaw. Diya. Para sa rep sa taas. Yan na akong rep diri. Kabaw ni mo. Sudah nagsilipin. Okay. Cheese. Sa igo ng kakaroon. Pwede pa ka. Oh, ano pa ni? Mozzarella. Ito na sa mozzarella. Ito 1 week na siya. Kada adlaw pizza. Hala. Oh, hala. Hala, galumpong. Sumbagay na dili rin. Hala. Ini sa taas. Sa kita anong bangal sa itong ilong diha. Pagan. Sa pay diri para sa rep diri. Lemon. Olives. Diya. Wala ka, kadagan ba na gipalit na inani? Sa ba ni?
Unsa pa to? Ano ka? Olives oil, ginawa mo buak ang batilya. Lasa. Drinks. Lasa. Kabirada. Kabiralisod na. Lasa, birada, inday. Sana. Drinks oil. Parang kasi ako. Kani sa taas ng ibang. Para sa taas. Asan ako? Makarong diri. Mga dilata diri. Sa pa ni, sandia. Limon. Mga ginto. Mga limon. Mga ako, mga buak. Sa pa ni, baharat. Ito. Diri ang iban. Bahin-bahin. Diha ka. Unsa man is mga buang man yung mga bagger. Ay, makapungot ng ubang bagger. Bakit? Itong sagol nila. Oh, drink. Ito. Ito ang vanilla. Lapil na sa kuwan. Ibang. Asan ako? Maluto pa. Sabang mga langit. Mga bulay, dala. Oh, hala. Hala, kalisod. Hala, birada. Dihar ka. Bulay, bulay. Sindia. Ay, abo. Dili na po ko sa freezer. Ayan po ko i-arrange dili. Sabaw, galumpong ng mga dili. Sa ako sa subayo ng lutoon karon. Kasi ako ipagawas. Napulpak na. Pulpak na ang rep. Oh, hala, hasta pultahan. Hala, pulpak. Freezer, mga ice, mga kubos. Oh, diya, beef pastry. Hala. Nya, magluto ulit ko, beef pastry. Isa naman to, akong lutuonan. Lutuon ako karon. Adas, shurbat adas. Chicken soup. Beef pastry, chicken in the oven, rog anab. 1 chicken breast fry with breadcrumbs. Pasta macaroni with chicken and mushroom. So, 2 ka chicken breast akong ipagawas. Pizza, potato fries, bread for the soup, gamot. Pizza para sa bisita.
gimat para sa mga kaibigan sa labas. Agoy, Ginoo ko. Muna ko himuon karon. So. Muna akong lutuonan karon no. Muna ang listahan. Nahala. Birada inday. Mag-arrange. Kali duha ka tutoy sa manok akong ipagawas. Kay kuan. Kanang singan ani. Duha ka tutoy sa manok. Hindi ko talagang ayaw. Ano naman ito akong dala? Tutoy sa manok. Dagko kaayo. Ano naman ito akong gidala? Ano naman ang langit? May lutuon karon. Oh, hala. Tabang nurse. Baho kayo akong freezer, oy. Diha kanin sa silong akong ipangtangtang sa isda og sa kuan, sa ulang. Ako nang ipang suksok diri kay naguba man tong sa sulod. Nauna humok na ning banda, bahala mo diha. Oh, wala. Basta ang freezer galumpong lang agi. So, unsa naman ko, asa naman ko karon? Diri na ko sa store. Lapit na dai mahuman. Ako tun sa niya ko din sa online. Ako. Wala, sige. Pang-abroad pa mo. Kuto na kong gulay. Ito na ko sa gulay. Wala, gulay ko. Tabang mga langit. Wala. Isa na kalisod. Da. Wala ka. Wala. Magpangumpra, magluto pa. Napakilig piwanan. Kung iriya. Kabang mga langit. Dara ako ito buhi sa abroad. Dara akong manakot. Hala. Di apa sibuyas. Saksapo. Tabang. Ano na sibuyas? Diha ka, talong, sibuyas. Dili ka talong. Tabang mga langit. Karoon na lang, cabbage. Diha ka ulo sa cabbage. Himo kong malpo. Malpo para sa biyernes. Biyernes party pa more. Briyan sa natong aircon, kapitinita. Okay, alright. Mana magulay tong dito ang mga putas diri. Okay. Dayon diri na ko sa store. Sa mga dry goods. Ay kabayo. Diri ako mga dry goods. Da mura na kong naikuan diri. Tindahan ng gamay. Yan nasa ko. Mga rin sa ko diha ang happy man dai naman ni atong kuan. Hilo na lang yung tanan. Ayo-ayo mong tanan diha ha.